Baw kabastos mo? Ay, karon katampak unta ang kabastos sa inyo. May pagulo. Ang isog! Isog! Ah, tayo ubra pre sa. Awa pagid pre. Bro, ako bargas pre guba man oh. Kudo kayo ning paayo nimo pre. Ay, ako pre, bisag di na ko nimo tuwa na pre. Graduating ko ko. Bachelor of Science of Technology. Eh, simple kaya na ko ning ayon pre. Sige ako paayo nimo na akong bargas pre. Unsa man ay guba ni ani pre? Ah, graduating kag Bachelor of Science and Technology. Buta na pa kana ako kung sa'y guba. Eh, sayon kaya na ko ning ayon ni pre. Pagkok pa dahil. Saan man dahil pag-ayo pre? Kanina pre. Tarungon ni siya, tarungon. Kanina di ni mao. Diri unta ni butang ba? Ya? Kaya Pag unsaon naman nga. tarungon ni pre, aon ani ba niyo? Pre ani mo ni saktong ang ayon pre. Ah, Naon ni dito kani oh kani di ni mao siya pre. Kani nasa sa po na ibutang pre? dili ni siya butang ng lansa. Na ana ra na Ah, siya. unsa naman ang guba naman ang unag sa mo? Dili na gawa pre. Kani pag ana nimo dito niyo. Buyon nimo. Oo. Ah, dala na dili ko ana dito ana. Oh. Pagbita daot ng ano ni bargas. Ay ra ana ra na siya style ba. Pagkabatian man ikong bargas na. Ah. Oo, ako ni gida. Baw, akauhaw-uhaw. Pre, Kanay. siguro mong ma pwede ka pangayo dito. Eh. Ay, araw, may tao daw. Arara, ta, ta, Ah, ta, ta. Kantuan ta? Diba? Bargas. Murag giguba pre. Oo, sa ako na ko kayo pre. Tol. Tol. Yo. Unsay uto-uto diya tol? Ay, ang moto kay moto maron di maro buntag. Ah, hindi bala. Tol, may hambal kami sa inyo, tol. Pwede ka pangayo sang tubig? Ano? Uhaw sa amon, tol. Ah, wa dito tubig nga nailansang. Balik. Di, salamat, tol. Ah, Salamat, damo, gid. damo, gid, salamat tol. Salamat, gid. Ah! Basta ang kagini yung pangayoon. Uy, mga ka-intindi sa mga tao. Unsay skin day? Wala mo kani nung maligya diri ka skin day, ang skin day na naong tao. Kamo pa nang tagaan. Dili kamo ra patagaan tubig raw. Ari na yo. Okay, gamay lansang aw. Oh, Narang iyang pangayo. Ano ni? unsay ina no? Katagas na mong tao ina no? Ano na gidagin mo. Pero may May anak siguro ni sa tol. Unsay may ana? Na pangayo sa kong tubig. Ginbong, ginpalamanan pa sang lansang. Ay, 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 hindi Unsa na may may inyo ingon? Ingon mo nga ang tubig nga nailansang. Oo, nya. Tagaan mo. Ubon, ubon, ubon. Ang amon ginhambal, mangayo kami sang tubig. Tubig, tubig. Isa ni? Amo gid. Biskan ako way ko ka intindi sina mga tao mo. Ah, ang kanang mga Ilonggo diri di may sige aray-aray ni bukid nga di makasabot ba, di masabot na mo ba? Ako, ako, Baw kabastos mo? Ay, karon katampak unta ang kabastos sa inyo. May pagulo. Ang isog. Isog. Wala pa mo kabalo sa amon nga lugar nga kami ang pinakaisog. Kani. Ang isog ka sa amon ginapala kag ginapiko. Yes. Ang utang ginabuldos. Ay, pre, napaktan. Ay, utang. Amo gid ginapaktan ang may utang ko. Pero why man to ginabuldos? Sobra ang mga tao ginabuldos gid. Oh, bastos. Isog mo? Paligaw. Isog, paligo. Pagkain nila magahin ng barkas. Isog, isog mo. Ligaw, Teka. tumara. Oh, no, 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 no.